So, maayong hapon. So, today is Thursday. Prayer meeting. So, tsada kaayo ang langit. No? Tsada kayong langit. Tsada kayo ang panahon. So, ang gihatag sa Ginoo. No? Hindot kayong every day gitagaantag chance sa Ginoo nga mo balik sa iya mga lagad sa iya nang igsoon nindot kayo kung mga lagad sa Ginoo kay naatay manlalaban naatay tigpanalipod sa ato nga kinabuhi kay kung wala ang Ginoo di nato kaya igsoon di nato kaya mag-inusaratan ning kalibutan mo nang si Adan og si Iba sa una pagpakasala nila ang Ginoo. No, may kuan gud. Ipangita gud sila sa Ginoo. Adan, hain man ka. Hain man ka, Adan. Kay kung wala bitaw ang Dios, ang tao kalaglagan gud ang padulong. So ang Ginoo grabe kay ngawa niya nga nawala ang tao. No, gipangita niya tungod sa sala. Kay dili gyud maka panalipod ang Ginoo sa tao kung adunay sala tungod kay ang nakaulang sa tao sa Dios mao ang sala mga igsoon. Padayon tas pagpangalagad sa atong buhi nga Dios yes na may kapakyasan sa tao. Apan dili hadlang nga mo palayo ka sa atong buhi nga Dios. No dili hadlang nga kana bitong mobiya ka no ang mga tao na mga kaanak na yung mga kapakyasan sa Old Testament mga karakter diha sa Bible. Pero karon mga igsoon the Holy Spirit will help us para nga makalikay ta sa mga kalapasan mga sala mga igsoon ba. So grasya gid sa Ginoo nga gitagaan ta niya og magtatabang na mao ang balaang Espiritu Santo. So muna igsuon ba nga atong pamalandungan no ang pulong sa Ginoo nga kanunay nato nga may kinabuhi kinaamantay magtatambag or magtigbantay ng mga balaang Espiritu Santo. So nang ako mong gi-encourage igsuon no kamo nga bitang murag feeling ninyo nga nahilayo na mo sa Ginoo balik mo sa Ginoo soon ngalagad ta sa Ginoo matinra he is coming soon hapit ta siya mo balik Jesus Christ is coming soon santo siya nahulugan ko sa kuan nahulugan ko sa dahon so manaigsoon no nga nindot kaayo ang panahon. So, muna nga hayahay kayo kinabuhi ang mga lagad sa Ginoo. Then basta kung atong lawas no nya na ay pangulo ba o naabi tay alagad sa Ginoo nga mo atiman na atimanon ta ina ta kapalangga sa Ginoo. Amen. Langga kay ta sa Ginoo ay na nga ayaw ikuan ang imong kaugalingon ba i-isolate bitaw sa walay hinungdan lamang. Iba niya mga prophets guys sulit nila kay gi-purify ilahang kuan. Pero kita maigsoon karon no. Naana ang Holy Spirit. Ay, si Ate Lori. Hi. Hello. I-invite sa atong mga kuan mga Hello. katawhan sa tibok kalibutan nga Hoy, mga simba. igsoon. Nga karon prayer meeting karon no. Gi-invite mo nako tanan nga mo attend sa atong prayer meeting. And then karong Sunday we have our Sunday service. Oras 9 to 11:30. Okay, be there. And God bless. Unsa may mong masulti sa mga katawhan Ate Lor? Pagdasig ba or sa man? O karong panahon na jud mga igsoon. Labi na karong panahon na, di ba?
Dili na gyud angay nga magpalangay-langay ka. Yes. Dili na magpagahi sa ulo sa diha nga makadungog sa pulong sa Dios. Amen. Kay ang adlaw hapit na gyud mo abot. Amen. Bidaw kon mo abot na ang adlaw nga dili madugay, unsa may atong ikapasigarbo sa Ginoo nga kuan ka langit ka. So kinahanglan mga lagad na ta karon o dawato na to si Jesus Christ atong Dios ug manluluwas. Dayon magkinabuhi nga matinud-anon. Amen. Ug mao lang na mga igsoon. God bless sa inyo Lahat. Okay, Thank God bless. you. And I love you. God bless. With the love of God. Amen.